Baby, unya na. Iwasan kita kamu. Unya na. Kamu sa kang kapoy. Kamot hanas na lang. Uyo na lang, eh. Hindi nakadlawo na sa mga kapoy. Tulog sa uy, ginuog ko kayo. Na-stress ko. Hindi ko makakatulog. Oo. Tulog na, ha? Ayaw. Ouch! Asa man ka? Uy. Oh! No. Uy, di ka po yung uy. Ay, sabi ko, putotin mo ka mo. Watay uyab. Kuya aning watay uyab, magsige na lang tag-imagine. Naagi abay, naagi kisan. Puros na lang imagination. Hey!